Ito nga, nasa gabi yung nga, gigutom ko, oy. Alas 12 na. Tama-tama dyan, alas 12 na dyan, oh. Nga, gigutom ko, kaon tag noodle, spicy bulalo, ana. Lamig kayo, init-init ang sabaw. Oh, gausok-usok pa. Init. Siyempre, mapasok ta. Di sa na ito kaon, kaya mapasok ta, oy. Init pa. Paahon nga na to. Palamigin, ana, patugnawon. Ano ba talaga? Palamigin, ato sa patugnawon ang noodles. Sabaw. Minsan jud kalain jud ko magbisaya. Pero hindi ko na makuan. Yung Tagalog ko ba? Yung Tagalog, palamigin, patugnawon ang noodles, ana. Init siya, init. Kaya kuan man gud ko. Nagkaon ako ganiha gamay mao gigutom ko. Di pa unta ko nagkaon. Asin ba? Sobrang kuan. Sayo to kayo akong pagkaon mao gigutom ko karon. Init. Init eh. Lami kayo. Okay kayo. Init. Sana ko magtungtong sa likod mo. Lami. Ang sarap magkaon pag ani-ani. Tapos init ang sabaw. Sarap ng sabaw. Init. Ay, wala na. Hulot na ang noodles.